Ritig yung paita ning wa na kailana, bisag unsaon pa wala nagyuygana. Ang tuhod og paa magkurog-kurog na, bahin sa romansya permirang mag-uga. Wala na'y mahimo bisan og pugsyon pa, dili na gyud intawon madala. Kining imong lula nagkonsumisyon na, kay siya gilumutan na. Doon ako'y solusyon, ayaw ka balaka, pagkuha laglugi nga laya-laya na. Data sa inyo ha, inig human kada, ibutang planggana, kupusig ka usa, ug ang iyang puno gamitas romansa. Ipahid lang aron di mag-uga ang imong problema, bahin sa romansa, maura na ang pag-asa. Kanang gitambag mo, ako ang suwayan, kay basin pa di ay ug masolusyonan. Kini nga sistema o yun imong lula, tinunuan nga romansya. Kanang gitambag mo, ako ang suwayan, ay basin pa di ay ug masolusyonan. Kini nga sistema o yun imong lula, tinunuan nga romansya. Hinaot nga kana sa inyong mugana, aron kinis lula magmalipayon na. Dili na magyaw-yaw kanunay imuha, nga ikaw daw kuno wa na'y ikabuga. Pero kaning ato nga nadiskubrihan, basin di ay iyang magustuhan. Wala na'y lain pa akong kapainan, ako na lang ning antosan. Wala na'y lain pa akong kapainan, ako na lang ning antosan.